Lagi ni mangitag kwarta oy. Ay, namo ko yung bike do ka buok. Baligan ako. Guba ang puning bike kani. Di ko dang lang taon be. Okay pa man ni. Mahalin pa man yung bike kani. Okay pa duha. Sa mapalit lang. Biligya ko ni 100 lang ang biligya ni. Brato. Pero guba man ni. Halin ka ni, guba man ni. Halin ka ni. Ni 100 lang ang biligya ni. Brato. Pero guba man ni. Halin ka ni, guba man ni. Halin ka ni. Guba. Sa mailad lang ah. Sa mailad mo palit ah. Ayo. Ayo. Ayo, Nong. Kinsa man ron? Itong tawag man. Ayo, ayo man. Nong. Kinsa mo ron tawhanan ni? Oy, kinsa may tuyo? Naman daw kay baligya nga bike, Nong. Litong ko mo bike, Nong, Binong. Baligya nga bike. Ah, Lidri, baligya ko ni. Sulod. Dagang mo kayo, Lidri. Bukabok bike ni Lidri. Sulod. Sige, sulod ko, Nong. Sige. Dre. Ay, Dre, di ay. Dre. Uy! Ibay, hindi nga ba? Ay! Ano ba? Pupunin mga bayi ko ba? Kani ko. Kani. Okay pa. Ay, kani gamay yung gwapo ng gamay. Ligon. Kani lang. Oy, kung saan namili na makadiyag pa eh. Ya, pagpili lang sa duha. Kasi may gusto dia. Uy, pila mo ni siya pre. Pila ni siya pre. Pila. Pila ni. Kani din mo napilian di ay. Di paggawas na ako, paggawas. Kani din mo napilian kani. Ibay kani siya dong, ipurti kani siya dong. Dugay na kani, kapag kumata ko yung bay kani, dugay na kani. Ali na ni Ron. Pila na siya? Kani siya 150 king last ani. Kani siya 150 king last ani 150. Okay sa mga 150. Hala. 100 raman ni. 150 100 ra oh. Ulang gininong ba? Ulang 100 ra oh. Okay ra ni 100 nong. Okay na 100, okay lang na. Kira 100. Gitar mo nito ikon. Oh. Di ka ni pick dong. Gidong. Drum bike dong. Kaloy bahala dia. Tuloy dala na. Imulakaw pa ko. Bike ka. Bauman na ini pisti tong manong yati. Baligaan ko gupa bullshit. Ay. Sama ni Nong. Bubaon man ni bike ani, gibaliga ko ni sa bubaon. Bullshit. Ayun ni. Beratura pero guba man. Di pwede ni. Hoy! Gubay mo ba ikaw? Putol o! Putang ina kayo, baliga ko na din. Guba o no? Ha? Ah! Ipa-wielding pa to ba? Ipa-wielding. Bulok ang guba, ipa-wielding ni mo. Adi, pwede ni. Uy, mahal lang na o. Bullshit ka. Oh! Apoy, niyo. Yakapit ka.
Balik ka gupaon.